Barsok, ang akong pangutana Barsok, may tungod sa giingon sa mga born again nga wala gitugyan ni Kristo ang iyang pagkapari. Basa to Barsok sa Hebrewanon nga si Kristo wala gikatugyan ang iyang pagkapari. Unya Barsok, mato pa sa mga born again nga kitang mga Katoliko, doon naman tayo mga pari. Unya ato po ning gitawag og ganing representante ni Kristo o puli diha ni Kristo sa buhat na ang giingon sa Biblia Barsok nga wala man gikatugyan ni Kristo ang iyang pagkapari. Ang Katoliko Barsok nganong doon na may pari paliw kog pagpatinaw ni Barsok. Salamat kayo, Brad Dennis Abarquez sa San Roque Parish Church, Talisay City. Usa sa nis mga tigpaambit sa mga pagtulong ng Katoliko uban sa mga batanon nga nagiusas pagpansay, pag-agak silang kugalingon pinagi sa guidance of the Church, Catholic Faith Defenders o nahimo sila mga millennial sharers of the Catholic doctrine. O yan pagkutana mo nga naaman sa suwat San Pablo sa Hebrewanon City 23 nga 24 nga wala itugyan ni Kristo ang iyang pagkapare kang bisan kinsang tao. Mao ni ang sukaranan nga nagpangutana ang katawhan nga nganuman nga doon na pa may pare nga si Kristo raman ang bugtong nga pare o iyang pagkapare wa niya itugyan kang bisan kinsa. The priesthood of Christ has not been shared to anyone else. Usa naman ang pagkasultiha nga naman sa Biblia yatakan man sa mga Katoliko kay doon na magyapon sila pare ya ginganlan pag alter Christos ang lain nga Kristo ang mga pare. Ya sa Efeso 4:11 gisaysay ni Apostol Pablo nga kini ang mga ministeryo sa simbahan, mga magtutudlo, mga ebanghilista, mga apostoles, mga tighimog milagro o mga sa ulog sa mga pagpasalamat sa Dios. Wa dinhi mabutang nga dunay pare, nganong butangan magyud pare? Kay lagi ang pare gisuluban sa kagahuman nga lain nga Kristo hadlok kay mga tao. Sagun si isultis pare tuman ang mga tao kay hadlok man. Di kay supak-supak kay gabaan sa pare. Mao na nga ipatubag ning pangutanaha ni Dennis Abarquez. Ay atong tubag magsukad sa ka pundasyon gikan sa daang tugon Exodus 40 versikulo 15. Ganayon ng Diyos ang tulumanon sa pagkapare, tulumanon walay katapusan. Kung ang tulumanon sa pare way katapusan, wasay katapusan ang pagkapare. Ganahamang gani si katapusang panid sa balang kasulatan, the last pages of the Bible sa the book of Apocalypse or Revelation 5:9 ug 10 nga matubag dakong panon gingharian sa mga pare nga nag-alagad ni Kristo. Dakong panon gingharian sa mga pare nga nag-alagad ni Kristo. So nagisgot, dakong panon, that is the last days mentioned already. The kingdom of priests who serve the Lord and people. Yan, sa manin, nagkasumpakiyay ba ni? Wa ni magkasumpakiyay. Ang huna ka ng gisgutan ng pagkapare ni Kristo, wala itugyan og laing tao. Kining usa kini kahubad nga gikurhian sa revision committee sa kining Philippine Bible Society. Kaya kinigong Philippine Bible Society dako kay puhunan sa pagpang nganlan na to paghimo sa mga releases of copies of books pamaligya mao na nga dako kay power ning Philippine Bible Society. Sa ilang paghimo sa revision, gitan-aw ni ang original. Ngayon dito, the priesthood of Christ is forever. Because Christ is forever, His priesthood is forever. Mo na gisulti nga si Dr. Kadtong nag-oversee sa mga revisioner, ningon nga, di ni mo hubara, the priesthood of Christ has not been passed to anyone else. Wa itugyan sa laing tao, di ni mo hubara. Kay ang Grigo ug English parehaman. Kay si Kristo walay katapusan, ang iyang pagkapari walay katapusan. Usa dili ni mo kay magkasumpake man eh. Unsa may magkasumpake? Nasa Roma 15:16-26 nga
si San Pablo miangkon, ako pare, ako ministro sa Ginoo ug ako pare. Ya ug si Pablo niangkon nga siya pare, way angay, dili angayan kay gitapos mga pagkapare. Ya sa pinadayag 5 9 ngantos 10 dakong panon gingharian sa mga pare nag-alagad sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Ya usang pagtuman ana nga nawa man ini pagkapare. Mo na nga usbon tani. Mo na giusab na sa revisioner kay sayop ng hubara nga pagkapare ni Kristo wala itugyan sa laing tao. Ang ihubad na sa bagong mayong balita Biblia kay si Kristo walay katapusan. Ang tulumanon sa pagkapare, ang pagkapare ni Kristo mapadayonon. Ang pagkapare ni Kristo, the priesthood of Christ is forever. Mo na saktong hubad. Mo na kaningon nga pare wala itugyan sa laing tao, dako ng sumpaki sa Biblia. Kaya lagi sa Roma 15:16, si San Pablo miangkon nga siya ministros Ginoo para isan. So di mo doon sa una to pag-reconcile na nga giwagtang ang pagkapare, gihunong niya si Pablo nagpabilin ng pare. Niya dito sa katapusang panid sa Biblia ang Apokalipsis, panon dakong gingharian sa mga pare nagalagad sa Dios dinis kalibutan. Na mo na nga gipapas na kay gituyo gina sa mga unang naghuban nga mawa ng pagkapare kay wa may pare sa mga relihiyon. Niya yatong Efeso 4:11 nga din nato mabasa ang katawhan nag-alagaran sa mga pare dili sabton nga tungod kay diha wa diha mabasa dili mabasa sa ubang magsusulat sa Biblia o instrumentos kino sa Biblia na sa 1 Pedro 2:5 nga kita usa ka harianon nga pagkapare o batong buhi nga gipatukod sa Dios. So giangkon San Pedro nga sila nga mga apostoles belong to the royal priesthood. Pusa dunay pare. Sa mayong balita Biblia ningo si Apostol Pedro, maingon nga ako pare, ako nag-auhag kaninyo nga mga apostoles nga mga pare nga sundan ninyo ang tulumanon nga gihatag ni Jesus kanato nga maong pag-atiman sa iyang mga karnero. So klaro na nga doon pare ug kadtong ingon nga ang tulumanon ang pagkapare walay tugyan ni Kristo sa laing tao giusab to sa revisioner kay ang original sa Griego nga in English Christ is forever, His priesthood is also forever. Dili kay the priesthood of Christ has not been passed to anyone else. Sayop na kanang wahi.